Straight to the point. Okay, mga kaigalaan, atong aritas to mga issues karong nga buntaga. Usa sa mga issues gyud kay kini si Vice President Sara Duterte, mga higala, hapit tanang issue gip hapak nito niya. Unya kini karong bag-o ato mga higalang tukion kay matud pa si Vice President Sara Duterte gipasanginlan nga sa dihang-diha pa sa DepEd ang iyang staff, usa sa iyang mga staff sa DepEd nga mao si Attorney Pua, iya kuno kining gilabay og laptop. Straight to the point. Kabati ka ng istoryaha indekin. Mo'y gipa dagan nga istorya karon. Nga kini si Sara lahi gyud ning utok. Kini si Sara kini ni ang kuan gini dili makapugong sa iyang emosyon kay ngani iyang gilabay mahigala og laptop si Attorney Pua. Da atong itapad ni si Sara og si Attorney Pua. Ang ato ini mahigala kay kung dunay pasangil, gusto tang mo verify kung tinuod ba nang maong pasangil. Ha? Kung tinuod ba nang maong pasangil, kay lisod ba sa kaayo mga higala karong panahon na god nga ni-declare na Sara nga mudagan, siyempre tanang atak, iya gyud mga higalang sawon. In fact, bisag wa pa sa mo-declare mudagan, gitirahan ang gyud sa daan. Katong Quadco mga kagalaan, sunod karon ang House Committee on Justice, naagid tanan niya ang tira. So apil ini, mao nga kini si Sara, kung pananglitan mada ang mga tao aning istoryaha, makaingon, wa gi angay de ning ayo de himuong presidente. Kay lahi de sagkwan, limang kadili makapugong ang iyang staff, mahigala abogado pa gilabay niya laptop. Straight to the point. Tinuod ka ng istoryahan ni Store o butang-butang ra. Muna nga kung makabati ka ng aligasyon na kung tinuod manggaling na, makaingon ka nga lisod og may mahimong presidente. Lisod. Pero sa di pa ka mutuo, kay kinahanglan man mahigala nga di ta mutuo dayon, ato klaruhon nga doon na ba ebidensya nga nagmatuod nga nang hapak si Sara og laptop, nang labay og laptop or butang-butang ra kini, ha? Kay hibaw ka mahigala karon panahon na, grabe man ang mga butang-butang sad. Pwede nga tinuod, pwedeng dili. Nan kung tinuod, nangita ta asa man ang ebidensya. Asa man ang video, kung naa may video gani nga gihapak og laptop. Asa man ang picture nga dunay gihapak og laptop, wa may napakita. Straight to the point. Muna nga maka ingon ta di ka ni butang-butang rang istoryaha. Para pagpintal gyud mga higala og dautan nga image ni Vice President Sara Duterte para ma-discourage yung mga tao ni Store. Nga makaingon ang mga tao daw ay ayo, dili maayo mahimong presidente. So hinay-hinayon gyud mga kagalaan og kanabang madaot ang iyang dungog. Inana maginang politika mga sugitig paminaw, no? Iyahay maglinabayay og lapok. So si Sara mahigala gilabay gyud og maayo og lapok, hasta mga kagalang butang-butang didto, butang-butang dire. Pero sa ako nang gingon, kung naay ebidensya atong tuuhan. Asa man ang video nga iyang gilabay og laptop kini si Attorney Pua. Straight to the point. Og dunay CCTV ni anang DepEd. And I understand na magini mga CCTV labi na opisina mahigala nga naa diha ang Vice President. Dunay gi CCTV ana dekin. Vice President unang naa. Kinahanglan man na monitoro ni mga higala iya mga lihok sad diha sa opisina kay simbako niya ang safety ba. So muna nga ang ato pangutana naabay CCTV nga mag-support nga kini si Attorney Pua iya mahigalang staff kaniadto sa DepEd gilabay niya og laptop. Straight to the point. Do na bay picture nga gilabay og laptop kay kung way ebidensya makaingon tabutang-butang ra kining tanan. Straight to the point. Muna nga ato ni ahagon og mayo. Kay lisod man kay mahigalang magmugna-mugna kag istoryas pagkakaron unya way ebidensya. Muna ang mga tao mga kagalaan sa di pa tamutuo ato masusihon daan gyud. Ikaduha, wa may napakitang CCTV, wa may napakitang picture. Ang sunod, do na bay ni reklamo. Aron nga masuta na to ba? Kining gilabay, alleged nga gilabay og laptop nga mao sa Attorney Pua ni reklamo ba nga gilabay sa laptop.
Straight to the point. Kay kung pananglitan mga kigalaan, klarohon to ba kay pananglita gilabay og laptop, ang una mo reklamo sa attorney Pua day, mahimo og abogado kay labayon kag laptop. Unya human mo padayon ya po ka ng trabaho diha, binuang sa istoryaha day. Para na ko abogado ka, may manugot na kailan trabaho indikin. Unya karon padayon sa mga higala nga loyal ngadtong Vice President Sara Duterte. In fact, usa siya sa mga defense counsel ni Vice President Sara Duterte. Mo na makaingon ka nga klarohon sa tuha ay sa di pa kumutuo ang akong unang pangayoon naabay ebidensya. Kay lisod man ko kay kanang pagmugna-mugna og istorya mga kay nasayon ra mo guna. Mao sad ni kining kang Governor Pambari 4. Do na mahigalay atong isunod na unyang isyu ha kay do na mga higalay mga pasangil batok ni Governor Pambari 4. Ang akong pangutana, pasangil na tinuod ka na or way ebidensya. Ari mo gud ta mga kaigalan sa ebidensya kay hibaw na kaning politika. Daghan magoy mo himo-himog istorya, mga fabricated stories ba para madaot ang usa ka tawo mga kaigalaan. Para madaot ang usa ka politiko. So kining istorya ha, si Sara Duterte nang labay kuno og laptop ngadto ni Atty. Pua. Ikaw og tinuod galing na mga kaigalaan pagkabatik yung batasan ining Sara. Way angay nga mahimong presidente. Pero sa di pa ta mutuo ay sa kay kining abogado ta di man ta dali patuohon day. Ang abogado dili dali patuohon, mutanaw ta nabay ebidensya. Wa may napakitang ebidensya. So makaingon mga higala, abli ang posibilidad niya. Mahimo ron ang istorya ha. Straight to the point. Aron pagdaot mahigala ni Vice President Sara Duterte. Kaya nga una na itong pangitaon, pag ingon gilabay laptop, number 1 naabay ebidensya, naabay naka-take og picture, naabay naka-video. Aron nga maligon ang pasangil nga tinuod nga nang labay laptop si Atty. Si Sara. Ikaduha, kung nang labay laptop, di kumutuo nga si Atty. Pua mahigala usa sa mga maayong abogado ba yan eh. Atty. Pua, in fact, appeal when is defense counsel ni Sara. Inanang imong profession lawyer ka, matay bisag istoryahon lang ka sa imong amo day nga wargot nako kaangay nimo. Ayaw mamutos ta oy. Mayo man og wala gyud kay kaadtuan lain. Ha? In fact kanang mo serbisyo kanang DepEd mahigala og mo practice ka og sa imong pagka-lawyer, mo focus ka sa imong practice mas dako pa makita as practice day. Ang imo lang ana ba nga pasyon maka na imong naada sa DepEd. Gi-invite ka mahigala nga mo serve din dapita. Para ng gobyerno god gi-invite kang mo serve ka. Pero inon ta manghigala nga kuan dili kay ko magkatuo magod og abogado mahigala gilabay laptop. Nya okay ra nimong gilabay kag laptop. Straight to the point. Number 1 ka ng abogado unayon. Na kamaog na mo pasakag kaso dahil mo na yung pasakag kaso. Ha? Kay usa ka na kadakong insulto po sa pagkatao oy nga abogado ka gilabay kag laptop. Unya human nagpabilin paghapon kada sa DepEd. Hantod nga ni-resign si Sara sa DepEd. Asa DepEd Secretary una pa nawa pod si Atty. Pua. Unya hantod karon gikuha sa Defense Counsel. Mulaban ka anang imo kong kuhaon Defense Counsel gilabay na ba kun mo laptop? Medyo kanang istoryaha mahigala og atong balansihon ba? Balansihon na mo ni istorya ba? Medyo dili maayong istoryahan kay ingon ka butang-butang ni istorya. Butang-butang ni. Kay bisag kinsang empleyado, bisag dili abogado gani day, labayon kag laptop day. Kanang kasaba sa manager, kasaba sa imong boss, imong amo, natural na, part na sa trabaho. Part na sa trabaho. Doon ay uban mga higalang, sensitive na mga kasabaan, mo resign o di okay. Kaya nga naman, lisod man sa kayo, ikaw ay manager, ikaw maoy head anang opisina, di po ka pangasaba. Na may panahon yun nga, ang imong mga tao, kinahanglan mahigala nga imong i-guide. Nga mo ni mo na, o di maminaw, i-call ang attention kadugay makakasaba kagyod. Pero kanang kasaba ako na anad kay ko ana indekin. Gikan magugubumo radio day. Grabing kinasabanay namo dito ni Storm. Pero sa sige na mo ginasabanay dito sa Bumbu Radio, dito ko nakat-on sad. Mo na ako di ko mo kan mo ilaya pong utang kabubuton dito sa akong gigikanan dekin. Mo nang di kana bitawng mayo gikan ko dito nga estasyon dili ko mo saway kay maayo to nga mong training kanadto ambot ka karon basta nung training mo kanadto dai porbida kasaba di ako kasabaan ko buntag ni gahapon kasabaan ini kaabot sa weekly meeting kasabaan sa gihapon
na, man ako nanangatan ka nito. Grabe mo yung kinasabanay na ako sa una. Pero part na sa, amo lang sabton nga part sa trabaho, mo kat-on sa talabi pa ka ng bago pa kang graduar sa akadim. Gusto magutag ka ng, kuan ba? O sa una pagkakat-on, o na yun, mapay pagsugod ni mo, kuan na yun ka. So natural nga mo, agi ka na. Kana, mga kasaba-kasaba, part na sa atong kuan usahay. Kaya na may usahay, may galang mo likoy sa tapanagsa. Na may panahon makagalaan nga, lisod na sa gunang wa nagi makabadlong siguro mo day. Bisa pa kanay mo dako na mo ranggo, nagi makasulti siguro mo. Kaya lisod man kay wa say maminaw, wa na sa kay paminawon. So kanay nana makasaba-kasaba madara na. Pero labayon kag laptop, ug tinuod man ganing labay laptop, di ko mo tuong abogado ilabay laptop nimo, padayon kag gyapon trabaho indakin. Wa automatic na eh. Wa na kakauyo nako Vice, gilabay mo ko nimog laptop. Ayaw kog labaya, professional man ko. Parihata lawyers. Ako mabuhi ko, wata din mabuhi ko. Mo-practice ko. Ha? Itatar ko as professional. Bisag kining atong mga staff pananglitan, makasabaan okay. Pero yung labayo ni mo nag-cellphone day, naahinoy politiko ng labay cellphone, kadto doon nag-ebidensya. Doon na may nakasulti ginato nga, dito sa circle. Nga mga labay gitong politiko ang cellphone. Oh, ang labay microphone, naman yun. Katos kanhi Gobernador Gwen Garcia ba? Ang microphone gibunlot yun. Na video yun, nagi video. Ha? Inadto to siya pero kanang way video, way ebidensya asa atosan tan-awon na klaro ba di ba? Ha? Kay kanang abogado, mga kaigalaan, sa imong nadangatan, sa imong profesyon nga lawyer ka, duhagol ka kurso na imo nahuman. Ha? Di man ka pwede mo eskwela law, ug wa ka maagi gyud og at least nakahuman kag BS degree nimo. So nakahuman kag 4-year course, bisag unsa nga kurso, unya mo proceed kag abogasya, sa laktod nga pagkaistorya, mahuman nimo abogasya 8 ka tuig ka na. Nya labayon na kag laptop. Mo na nga di ko mo tuog dili mo resign sa Attorney Pua kung gilabay sa laptop. So mo na nga wa man mo resign sa Attorney Pua. Number 1, why ebidensya, why video, why picture, why CCTV, sa Attorney Pua wa pod mo reklamo. Wa pod mga higala within sa DepEd day nga kanang nabas lang meeting panalitan nga mo ini pasangil. Wa salaktod nga pag-istorya kini mga higala hinimo-himo kini fabricated nga istorya sa gawas. Dili gani tagasud mga kahigalaan. Straight to the point. Ara plangka-plangka pag-istorya ato mga i-analyze og maayo ba. Atong palawman ang atong pagsabot nining mga issues. Kay lamang kag mo pasangil ka mga sukid dig paminaw. Musangtop sa muna tinuod ba kani or butang-butang lang ni aron gyud nga madaot si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ha? Aron gyud madaot. So niining isyuha makaigalan in particular ug imong timbang-timbangon medyo layo sa tinuod. Ha? Kay balikon ko dakong profesional ng abogado ug asa nimo na manarbaho dili kinahanglan labayon nimo na og ano dili kinahanglan istoryahon nimo na gamay mga higala nga tinarong lang nga pag-istorya, way problema. Ha? Way problema kay mabuhi man ka sa lain nga kuan. Daghan man kag kabuhian. Ha? Kanang pagpasar nimo bar exam, it's a turning point sa imong kinabuhi. Straight to the point. So ganahan ka lang yun. Pananta mag-teach ang abogado, giganahan nga mag-teach. Muna akong tanaw ha, ganahan mag-teach ang abogado, muna na ay mag-teach. Okay. Pasyon niya ang pag-teach. Pero imo niyo nga, tangtangon yung pagka-teacher na, way problema, oy. Naman ay daghang maduan. So muna nga kining pasangila, medyo layo ras tinuod. Kung ato mahiga lang i-evaluate, layo sa tinuod. So, gihimo-himo kining istorya, kay wa may ni-testify. Nga na mo testify nga naa sa duol. So, di mo himo ning istorya ha, nga tagagawas ang naghimo-himog istorya. Unya gipakatap mga kaigalang istorya, buhan kadto mga tao nga daling mo tuo, mada. Pero atong palawman ang atong understanding gamay.